Ya, salamat din kay sa inyong gibuhat sa ako ya napailon na akong lulo. So mayong adlaw mga ma'am sir. Karon ibalikan akong bata no. Kung kinsay na kay numdum aning bata ma'am sir nga siya lalay nagbuhi siyang nulag lolo. Ang lolo karon wala na. Yan lola pud ma'am sir ako nabalitaan. Gikuha na diay. Tuwa na sa asa mandapit ng lola long. Sa iyang igsuon. Sa iyang igsuon asa mandapit. Salite. Salite. Ang yan lola gikuha na siyang igsuon na Salite. Kaning bata karon ma'am sir nag-inusara na diay. So nabalitaan na po na ako no kay na-message sa kuha na ikumusta ang bata ay iyang lola wala na dire. So unsa may napil po ni mulong pagkawala sa imong lola long gikuha ra sa imong igsuon. Mingaw. Mingaw. Mingaw kasi imong lola. Nya kinsa ra may imong gisaktan karon diha. Diktor ka pong sa balay na kuan. So ikaw ra isa dito ka. So ako na lang magpa-eskwela nimo. Dira na lang kuya. Salamat ang day ko ni ma'am ya kay iyang gipa-eskwela. Ma'am, salamat today kay ma'am no sa imuha ma'am nga ikaw nagpa-eskwela sa bata ma'am. Tagaan pang ganakag daghang grasya sa kahit asan no. Mayong panglawas labi na ang imong pamilya ma'am no. Amping nagakanunay diha mama. Gabayan ka sa Ginoo ma'am. Ya, salamat din kay sa inyong gibuhat sa ako ya napailon na akong lulo. Kung nakabalik ko eskwela karon niya. Sige, basta magtukan lang ka. Maningkamot na nag-eskwela ha. Okay, para lang mo po na sa imong kaugmaon. Muna gingulo ko sa imo nga maor na bulawan nga dili mailog sa imo ha. Ang edukasyon, di ba? Kaya moabot ang panahon kung makahuman ka sa imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. So dili na ka mobalik sa imong ani nga kwan. Sa imong ani nga trabaho no. Wala ko nagdahom niya sa katong time niya nga kawala sa lolo kung may madol keme. Wagid mi nagdahom niya nga nakasa amo nagpaluyo nga para mabayaran ang lubong sa akong lolo. Para na siya. Pero karon niya may nga kasi dula pero ako na nang antusan. Mingaw ka sa imong lola. Wala kay kontak sa imong lola. Na kay kontak pero mag-video call pa mo sa imong lola. Usahay mo mag-video call. So mao na ma'am sir no. Ang bata akong kuan nga akong magpa-eskwela pero dili siya mosugot kay dihaan na lang daw siya og diri ra siya mo eskwela nya naman pud si ma'am nga nagpa-eskwela sa iya shout out sa mga ma'am na gabayan jud ka sa Ginoo ma'am sa imong kamayo ma'am karon niya magpursige og eskwela para human ko makatabang ko sa mga tao nga para na ko sitwasyon ana jud mo na gingon magmabot ang panahon nga grasyahan kas Ginoo ayaw kalimot kung asa kagi ka na. Salamat kasi mga advice ako ayaw. Sige lang niya paningkamot ka na ko niya yung success na kinabuhi. Anak yun no. So karon long gibalikan ta pug kalong kay nakoy kipaabot sa imo ha. Ma'am shout out sa imo ma'am no. Sa imong gipadala ma'am para sa bata ma'am. Akong gibalikan bata ma'am para madunol na siya ang gipadala sa imo. Padala nimo ma'am. O kana long 5,000 ha. Salamat ka niya. Masalamat ka sa Ginoo. Ikaduha ko ma'am, ikaw lang magpasalamat. Salamat ka ni ma'am. Ang gihatag sa ako Ako na kanintabang. English pa kayo sa Ginoo ma'am. Ang kanang kwartalong, napay bugas inyong balay. Daghan pa no? Mga grocery. Daghan pa'y bugas inyong balay grocery. Ang kanang kwartalong, imo dyan taguan ha. Budgeton yun na nimo. Ayaw pagsalig nga na magpa-eskwela nimo nga pinadadaan kag kwarta. Ni ma'am, ang advice sa imo ha. Nakay kwarta imong tigumo na. Mo abot ang panahon long ug natay problema atong makuot, di ba? Dili din ta magpatakag gasto sa kwarta ha. Ang pwede ta mo gasto sa kwarta pero ibutan mo sa lugar no. O ana ra gyud ha. Basta nga akong advice mo paningkamot ng eskwela. Akong purpose sa pag-ani diri ama adapon unta ni nako ning bata kay akon lang magpa-eskwela no. Ug purpose ito nako nga gihatag ipabot ni sa iya ang gihatag ni ma'am na 5K. So salamat kayo sa imuha lunga. Kung salamat po kayo sa imo ma'am. So dili na ko magdugay lunga. Amping nga kanunay ha. Sige ba sumabot ang panahon nga napay magpaabot nimo. Ihatag gyapon ako sa imo ha. O sige. Sige. Amping kanunay ha. Sige long. Salamat kaya. Sige.